Akong mga kaigsuonan, mga kahigalaan ug mga kapwa Pilipino kinsa maka panimati nining akong mensahe karon mayong adlaw kanatong tanan. Kining akong mensahe usa kini ka translation sa akong gipadangat nga mensahe sa ako ang social media ug kini nga mensahe akong ipadangat karon kaninyo sa akong natawhan nga pinulungan. Ako si Jonas Salingay, natawa ako sa Valencia, Bohol, o ako nagasulti sa Cebuano nga pinulungan. O kini nga pinulungan ang akong gamiton sa pagpaambit sa akong mensahe karon. Kung nagustuhan ninyo ang akong mga content, no, akong videos, kung mga post, pwede ko ninyo nga suportahan pinaagi sa pag-like o sa pag-share sa akong mga content o maingon man sa pag-subscribe o pag-follow sa akong YouTube channel and sa akong page. So mao kini ang unod sa ako ang mensahe mga kahigalaan. Mga minahal kong mga kapwa Pilipino, nagtulog-tulog pa ba gihapon kita? Dili ba nato nakita ang nahitabo sa atong nasod karon tungod sa mga tawo nga atong gipili sa miagi nga eleksyon? Ngano daghan gihapon nga mga ngalan ni ining mga kandidato sa top 12 sa pagkasenador nga posibleng modaog ug sa mga kandidato sa kongreso sa tibok nasod nga dili na unta angayan nga matagan og laing kahigayunan. Di ba gusto man ta og kabaguhan? Busa buhaton nato ang tanan aron mapugngan ang mapang-abuso nga mga kandidato nga makabalik sa ilahang pwesto. Ang dili konstitusyonal nga paggamit sa gahom ug pundo sa gobyerno nga gihimo sa atong mga leader, kinahanglan na siya nga mahunong. Ang gahom sa pagpugong kanila anaa sa atong mga kamot, pinaagi sa pagbuto. Kung kinsa ang angayan nga kandidato sa umaabot nga eleksyon. Makita nato sa social media ug sa mga balita nga daghan nga mga leader sa politika ang nagagasto og pundo sa gobyerno dili alang sa kaayuhan sa mga katawhan, apan sa ilang kaugalingon nga kaayuhan. Kita tanan nahibalo nga dili angay nga gamiton ang pundo sa gobyerno sa ingon niini nga paagi. Daghan niini nga mga opisyal ang nangita pag-usab og laing termino sa Kongreso ug sa Senado. Ug daghan niining mga kandidatuha ang anaa sa lista sa mga survey nga posible nga modaog kung pagahimuon ang eleksyon karon. Ngano man nga dali natong mahinumduman kining mga tawhana kung panahon sa eleksyon. Nahatagan na sila og kahigayunan nga mapakita ang ilahang abilidad sa pagdumala apan wala nila gihimo sulod sa 3 o sa 6 ka tuig sa ilang termino. So makita nato nga wala sila magdala og daghan nga mga kaayuhan sa ato ang nasod, kundili ang sukwahi. And then makita karon nga pinagi sa survey nga daghan gyapon kanato ang mipakita og suporta kanila nga sila makabalik sa pwesto. Makasubo kayo mga kaigsuonan. So unsa man nga pagbag-o ang atong mapaabot kung kita mismo dili magbag-o sa pagpili og mga liderato.
Hinaot dili kita madala sa ilang kwarta o sa ilang pagka-popular. Kung tinuod man ta nga gikapoy na sa pag-antos tungod sa pagkawalay pagtagad sa atong mga opisyal sa gobyerno karon. Wala sadtay mapaabot nga kabaguhan sa atong nasod kung kini nga mga klase nga mga politiko ang atong pilion. Kay sila mismo wala mopakita og pagbag-o. Dugay pa o layo pa ang panahon sa kampanya, daghan niining mga kandidatuha ang nagagasto na og milyon-milyon o bilyon-bilyon nga salapi alang sa mga poster ug uban pa nga mga materialis aron sa pagpahumot sa ilahang mga pangalan. Karon sa panahon sa kampanya, ang ilang gasto nagkataas ug nagkataas. Makatingala ka nga migasto sila sa ingon niini nga kantidad samtang ang ilang sweldo sulod sa 3 ngadto sa 6 ka tuig dili mo abot or dili makaabot ni ana nga kantidad. Or bisan kinsa man nga tawo, bisan naaman sila ingon ni ana nga kita, dili sila makaako sa paggasto sa mao nga kwarta kung sila nagahago pag-ayo niini nga kantidara. Makaguol kaayo mga kaigsuonan nga panahon karon sa ilang pagpangampanya, ilang gigamit ang pondo sa atong gobyerno aron madani ang mga tawo pinaagi sa ayuda, baylo sa ilang presensya ug suporta sa umaabot nga piniliay. Nahibalo ko nga nahibalo sad mo kung kinsa kining mga kandidatuha nga akong gisgutan. Ang ilang gihimo usa lamang kapag usik-usik sa kwarta gikan sa kaban sa atong nasod, samtang milyon-milyon nga mga Pilipino ang nag-antos sa hilabihan nga kalisod tungod sa grabe nga kapit-os sa atong nasod karon. Nahibalo ko nga daghan niining mga tawhana ang dili makasinati sa atong nasinati. Apan kita nga nagtinguha og maayo aron mabuhi, nakasinati gayud sa kapait karong panahona. Unsa ang mahitabo kanato ug sa atong nasod kung kining mga klase sa kandidato ang modaog pag-usab sa umaabot nga eleksyon? Kung modaog kining mga tawhana, sigurado nga mangita sila og paagi aron mabawi ang kwarta nga ilang gigasto sa panahon sa kampanya, bisan kung kadaghanan sa mao nga pondo dili nagagikan mismo sa ilahang bulsa. Ug ang makalingaw pagyud nga bahin niini, kung sila makalingkod na sa ilahang pwesto, ang kwarta nga ilahang kuhaon dili lang ang kantidad sa ilang nagasto, apan mas labing dako pa niini. Ug nasayod ta nga walay lain nga tinubdan nga sila makabawi sa mao nga kantidad, kundili ang kaban sa atong panggobyerno ang nag-iisa na tinubdan sa pundo nga ilahang makuhaan pinaagi sa mga ayuda ug sa mga programa nga infrastructure. Makita nato nga nagkaduol pa lang ang eleksyon, apan ang ilang mga lihok sukwahi na sa ilang gipang sulti. Pipila lang ka mga tao sa posisyon sa gobyerno karon ang atong masaligan. Kamay ra kayo sila sa punto nga dili madungog ang ilang mga tingog ug dili makita sa hayag ang ilang mga buhat. Ang panon sa mga kanding mas kusog ang ilang tingog kaysa panon sa mga karniro.
Dili padugay nasaksihan nato ang ilang pag-imbestiga sa pipila niini nga mga karnero diha sa gobyerno tungod sa ilang giingon nga sayop nga paggamit sa pundo o sa krimen batok sa katawhan. Samtang kini nga mga investigador sila mismo wala mag-imbestiga sa ilang kaugalingon ug wala sila magpamatuod sa mga katawhan nga sila limpyo. Kung giunsa nila paggamit ang ilang kaugalingon nga budget nga nagkataas pag maayo niini nga administrasyon, kini nagpabilin nga misteryo alang kanato. Ug ang resulta sa ilahang pagkawalay pagtagad ug dili konstitusyonal nga mga aksyon mas grabe pa kaysa krimen batok sa katawhan nga ilang gipasangil sa miagi nga administrasyon. Kung tan-awon nimo sa palibot sa tanang suok niining atong nasod, ang mga kal sa basura, mga krimen ug mga nagpabadlong nga imong makita diya sa makadalanan, kini magpamatuod sa kamatuoran niining akong mensahe or niining akong gipangsulti. Klaro og makita nato nga ang ilang gibuhat alang sa ilang kaugalingon nga interest. Ug aron matabunan ang ilahang mga sayop nga buhat ug aron malihis ang atong atensyon. So kini sila ang ilahang presensya diha sa gobyerno, ang ilahang mga gipanghimo usa ka pag-usik-usik sa pundo sa atong nasod. Kulang sila sa transparency ug wala sila kaakuhan sa mga Pilipino ug wala sila nanginabuhi sa patas. Nahibalo ka ba kung kinsa kini nga mga kandidatuha? Daghan kanila gisuportahan niining administrasyon karon. Kini nga mga kandidatuha naglabi kanila maayo maghatag og bakak nga mga istorya. Maayo lang sa pulong apan dili makita sa ilang buhat. Mga talawan nga mobarog alang sa kamatuoran, alang sa kaayuhan sa mga katawhan. Walay pagpugong sa paggasto sa kwarta, sa mga advertisement ug sa ilahang pagpangampanya. Walay lig-on nga mga prinsipyo ug walay alang sa kaayuhan kanatong tanan. Ingon nga konklusyon ining akong mensahe, dili na kita mosalig pag-usab sa mga dili epektibo ug walay ikasarang nga mga kandidato o mga politiko. O kining mosunod, mao kini sila nga mga klasiha. Mga politiko o kandidato nga hatag og prioridad sa personal nga kaayuhan kaysa pag-alagad sa mga katawhan. Mga politiko o mga kandidato nga wala magpakabana ug walay pagtagad sa importante nga mga problema ug isyu sa atong nasod. Mga politiko o kandidato nga nalambigit sa iskandalo ug sa korupsyon. Mga politiko o mga kandidato nga nagbalik-balik sa pagpakyas sa ilang mga saad. Kung aduna man kitay nakita nga ingon niini nga mga politiko o mga kandidato karon, mao kana sila ang mga klase nga kandidato nga dili nato angay nga iboto sa bisan unsa nga posisyon sa gobyerno. Aron dili na kita mag-antos pag-ayo sa ilang mga binuhatan. Ako nagaauhag kaninyong tanan, ako mga kaigsuunan, mga kahigalaan ug kapwa Pilipino nga kita mohimo og maayo or wais nga desisyon.